Napod tayo mga pads. Siya, unbox. Dali nga unbox mo niya eh. Excited kaayo gamiton. Excited kaayo. Gold. Nasa cord. Charge. So, din siya. Type-C ni. Natay pad nga. Din, katong vape sa ko. Tangy purple grapes ni siya. Natay mellow, melody, melon. Natay fresh red, watermelon. So, atong suwayan ang oh my gosh. So ayan ang kanintang tangy. What? Oh my god. So imo ni siyang kwaon.